Murag barya na to ang utang dati. Ano, ina na Mo original, limot-limutan na ganin nyo ba? Basta 1,040 ni na adire. Tanawa ako sa listahan natin, be. Katong kuan murag duda ko imong gapilog total tong isa ba? Ano manguan man ka? Wala ba kayong pirmahan diri ana mo? Pid. Ayo. Oh. Bayaran ako tong utang katong isa ka semana. Oh, di. Bayaran ako nimo. O, te, bayaran ako. Pila may biro na ako, te? 520 ani mo ha. 520? Ah, sige. Tara, bayad ako. Sige. Te, pwede ako ang pirmahan, te, para klaro na ko na paid na gid ba? Ay di na lang kinahanglan nagpid-pid diri. Basta kay giko na ako na. Basta, Wala na kay utang. Sige, impas na ha, nagkaroon si Balaha. Umanak O ko impas na lagi. Sige, ito ako. Oh. Ayo. Ay, te. Oh, Balik ko sa kung kung bayad na ka? Oh, pila, te? 620 ani mo ha. 620. Isa na kasi mana, te? Oo. Oh, sige, te. Te, pwede na ko. Pirmahan, dante, para ka-sure ko nga, paid na na. Usa man ka, wa man kay salig na ako ani akong nilista diri. Ay na. Oh, sige, te, ha. Basta, bayan na ko, te, ha. Oh, wala lagi. Giko na ako na diri oh. Oh, sige, te. Sige, te. Salamat, te. Oh. So, wa man mga salig. Ayo. Te. Oh, mayo kay nana ka. Bay ko sa utang. Pila ba akong utang dia? 720 ani mo ha. 720? Oh. Uy, ako no. Ako na bayaran, be. Madala. Oh, na. Pipirma sa ko, dapat pipirma na siya. Ay, di na kinahanglan na napay pirma-pirma diri ah. Basta kay wala na kay utang. Isa man ka semana. Ay, Wala semana kay na? utang. Wala na. Oh, sige, sige, sige. Salamat. Ay, salamat. Nabayaran na din ang mga utang. Ano? Magkapangumpra na ko. Te, bit na. Takot na po niya ba? Tuon ako sa paring Archie o si paring Glantoy kay... Kung ano nung asa may magpabugnawan ni Uma. Siyak na may bahal o sa maayawan eh. Paring Archie! Oh, asa may? Asa may nindot? Laagan diri kay kanang chat ba nga bugnaw ba? Sweldo naman ugma sabado. Okay ka na sito na ni anak, pre, pero sigulan to imong ingnon, sito kay to. Glantoy? Oh, kay sito kay to gilagan man kay to. Pati sa may imong nang anak po, asa na butanan na pod. Kaya kung pukutan nun to kay swito man ka to. Oh, sito po na to. Nagitingad to sa nako. Oh, ako sa diwasan ni. Ingon si Kwan pre ba nga ikaw rin swito ko mga laganan rin ng mga pabugnaw-bugnaw ba? Sweldo ba yung ugma? Yan. Ikaw ang bahala, pre. Asang mayo dito ko. Para makatipid punta. Ingnan lang ko, pre, ha. Balik na yun sa kuha, pre. Sige pre. Kay wato kabalo ba? Doon sa nako. Pre, bulan to Pre. bayaran sa totoong utang sa tindahan. Oh, may pa. Pre, si Oo, lang tututuki. Para di puta maipit. Kasi mahurot mo nung itong maglami at itong inom. Kita ka bayad ba niya? Lahir ba tong bayaran to? Gani. Ano itong bera to? Ano na ron. Bayad na sa may mga utangan. Sabado mo na ron. Sweldo mo nila. Ay, tama. Nablihon ako na ilahang parang utang. Ay, tama. Nablihon ako na ilahang parang utang. Ayo, te, mo bayad ako te. Ay, salamat. Bayad na gyud. Pila ba yung bayad ng dala? Paha. Iksan ako. 1,040. 1,040? Oo. Bro, barya naman to ang utang dati. Ano, ina naman Mo ka. original. Limot-limutan na ganin nyo ba? Basta 1,040 ni na adire. Tanawa ako sa listahan natin, be. Katong kuan murag duda ko imong gapilog total tong isa ba? Ano manguan man ka? Wala ba kayong pirmahan diri ana mo? Pid. Oh, 1,040 gid na. Pre, murag magadoble og bayad, pre. Dako mo ko. Murag na times 2 man ang utang akong utang. Tanaw na, pre. Masig na. Bayaran lang ako na raw. Be, sige pa mo babalo bayad. Duda di ko pre, murag gadoble gid. Tanawa niyo pre, basig te. Te, pate. Bayad po ko. Bulantoy. 1,240. Ha? 140? Pila na may ko
nakuha ti nga. Mo naman gyapon nakuha nako. Naunsan may taon ba? Libot-libutan lang gina ninyo ninyong mga utang na unsa gipanguha ninyo. Lain ba ning sinimana magtubo din sinimana diri dirite. Lain na imong tindahan magtubo. Ngano ang ngalan mo? Nawala ba di pirmahan diri nagapid ko dire? Ina mo tindahan ni bayad Bayad pa na bayad. Oh, na. Sa magbagol pa ang maunggid mo. Na butang pinara. Pre, huwag na pwede ba? Sige. Magsige pa mga pananaw diri basta gipili na Di na basta ako. ha. Mo na. Oh, pid na diri. Magsige mo bagol-bol pa. Kuan ba? Ako na, TV, pinapo po natin. Sige, ako po kayo na ba? Utro po ka, magsige bagol-bol. Utang. O, talaga, napila na akong... 1,440 mo ha. Ano, kamusta naman na, oy? Usa. Ubayan ka nili. Mo gina, Utang, usa ka utang, panguha utang. diri ha. Maglimot-limot ng usay. Oh, bayad ko. Sa taon magsige bagol-bol, magsige bagol nga wala gipirmahan diri ha. Ano na, oy? 20 na labilin sa kong sweldo da. Nadubli man din yung total ni ate dito. Kaduha man ko kabayad sa akong utang. Amo nang bayad tong dati. Kuha pre, nadubli pud. Tanawa pre, kwinta na po nabili sa akong kwarta pre oh. Nagutak ka inom-inom manig bahal pre. Na, kuha po daw. Squintal na gibilin. Short ko ang pamugas doon. Short yun. Kakapalbahala na ron. Sino panato ni pre? Di na tamang utang dito pre, nga tindahan pre. Pasiguro pre. Ya, di na nataan ni kabalbahan uli sa tas balay ni. Sunod na lang siguro pre. Sunod lang tang balbahan ni. Kaya tamutan ito eh. Saan ba sa tindahan ako?